27. Ano tama ko dire? Hindi naman. 21. 21. Ikaw to no? 22. 23. 24. 25. 26. May Diyos dito, 26, 28. Diri man na siya. 28. O ako sa kalibo. kulang sa kalibo na po. Ay, ari gili siya. Sa kalibo, 28 man. Larga na ha. Oh, basta di ka. Larga na ta. 28. Kulay ito, kulay. Kulay sila. Itom, green legs. Itom mga brown. Green legs di boss. Parehas no? Boss, green legs. Oh, natawa to boss eh. Ben, alam din. Ay, dogi na kuya ganito. Ay, kuya ganito. Wala ti green la ito mo ni. Green legs sabi ni green eh. Oh, light na, dark na. Ano ka na, boss? One time lang, ha? Basta itom na. Sir, wala ka sir ah. Ako? Hindi, ito isa. Wala ka sa ako na. Bugil lang gamay ganun. Ay, sige, sorry tol ha. Yung lawa. Laga na. Relax, kalma. Wala, balitan na. Wapo na! Ang sanay mo, wapo na! Wapo! Ito doon, si Wapo lines. Wapo! Uno. Dos. Tres. Daog pilih.